Rapolo, Dakbayan 4, Laglag para 7, Ika-ulom nga batol karong gabi una. Yaw lang nga sa tanan! Yeah, big shout out sa venue sa subuan ni Musikong. Salamat sa atin na natin karon. Big shout out sa inyo. DJ ECQ. Sound, wala! Gikan kiyot! Make some noise for Jans! Kanang Harmonic Clippers Barber, din Peter Barber, Lance Tato, din Gerald Tato, o kanang kauban ako tanan sa Tikmaday, o sa BSK, True. Big shoutout sa BSK, sa Sprout Productions, big shoutout sa inyo. Sound, to! Gikan pa Bohol! Make some noise for 0MB! Quality ang tanan na kung ikuha mga peking mga beats, itulo ilang luwa, tinuod pa. Sprout. Roll pa. Wala na sila nagkwento, sabot na sila. Wala daw si Jans. Yo, 5 judges, tournament battle, minag na tananday. Judges, trigto sa oras. First round, Jans. Yo! Round 1 game? Naalagi ka, manghambog na sad ka nga mayukas Bohol, kontra sa mga dilipahit sa subulol, apil ka sa lista ulol, murag pitsang tumong kay maharos ko ni Amayo, murag pistas Bohol. Usay piling nakapitap na kaunya sa Sprout, gisit apra ka. Kay sa Sprout, di ba uni ginubong, ang libak ipanawong kay enda o balay tumong, ari ka magsagit-sagit, nga padalara kas bulong. Huy Amaw, gibayran ka og 1K ay palabig pa pulaw, bisag unsa pa kakuyaw, kay gisit apra ka dito mo to'y bayad sa uwaw. Moto, ikalamay ra daw pilit sa kundunggan kung makasatong ang pinamay makalbilib kay usakas ni angkon maunang ayog handong kay kanang imo kay halandon kontra nimo kay halandon bisag unsa pa kapilit maura Japon akong kanon kay hindi kay panchis dili makahagit mapangigo kay kinahanglan pa og practice murag panchis si Jan Leo. Murag panci si Jan Leo, mausuki na sa pildi, kay hambo kayo no, sa rookie dili magsilbi niya, matando din ang garbo, kay bago pagalit pildi niya, pildi pa dos bago. Aybar versus zero, adto ni na Blanco, maong sa bata. Aybar versus zero, adto ni na Blanco, maong nalain na tagam, sa bata wak apas, maong nanghagit na lang, kay wagi halal sa judges pa man, nabianing na Blanco, murag maris rakal. Nga murag nabiaani nga na Blanco, nabiaani ng Blanco murag maris rakal. Kay grabe. Kay alinyahan murag batak. Batak dinunggabay pinusilay kada sige hamag. Grabe ka bagsikpar. Murag sige-sige ang tatak. Kay sige-sige daw pang makmak na sige sa dakdak, sige-sige laglag para kay sige magkalaglag. Laglag para triwan ni dayon kay di pa buo ni balik ni sa 5 maong ni pinakaubo karon na anak ka sa sibil sa butag di ni katuo bisag imong pag 357 atong karon di ka buto. Unsa man bisag diploma karon na ni tapos pes lahi na ni nga degree na mo apos kay ay ara mo apakunat grabe atos lita ay ari mo suwat kay fill up bayudita. Okay ra Brad, kay iya atong mga best friend, gihatagan ko og AR, sige daw karon na i-explain. Kay di ni kasabay, kanisigig pinamay, feeling kay abay, siguro doon ako next round makaduwa kag tagakay. Kay makapinas daw ang giro, hambog na Brad, walay makapasar na zero, hagbong na sad. Arnold, 0MB. Imong banat halang. 357 ko nung buwang. 567 ko na apel oy, buang. Taka na kaya. Oo na. Round 1 game? Yeah. Usa ka battle MC. Kabantay mo no? Kanunay mo ingon sa iyang kontra nga adik. Diba? Mang snitch og bisyo. Mauna iyahang taktik. Iyahang ingnon nga adik.
bisag di good to addict. Sa word nga addict, ikaw mo'y na addict, maong sikop na kamatik, kay na sobra ni mo gamit. Maong ni Ari og Cebu, para kining beach itumba. Kay di ba pamati ni mo kung makasnitch, kuyaw na? Ako snitch man sad ko, pero makita ang kalahian ungas ka. Kay kung ako na ang musnitch, bang! Tingog sa pusil ang mukanta maong dagan kay mapagan basig agtang mangunot. Kining laog bakba, gibalaan na. Aw og di maminaw kining bala si mong bakba hiurot. Kay da kung sipyat, kay wa aning alisto, karon nabisto imong bisyo kay salain ka naminaw. Sa ilang gipaligid nga info nga ikaw mismo kay ni Ditso kag kasilaw. Nya, basig mo ingon nga dyan sina, you can see me. Di, karon ay sinaw! Oh, bisyo! Oh, bisyo! Bisyo, gipaligid, sinaw. Dahibaw na mo sunod. Gigaslight ang issue, wa gamitig tissue. Karon imong bisyo ron sunog. Karon ipakita nga gahi ka. Idiga ihurot. Kung dali raman day madutlan ang imong armor nga suot. Kay gigamitan rag sinaw. Nagets na bang buod? O ginamitan na ka nga sinaw sa gamay ra nga siga. Dali ra mapangitaan og buslot. Kay mga self-proclaim ra nga maayo. Pero pagkawak pa kay maklaro. Kini nga match up dan Leo. Disrespect balik sa dayo. Kay finalist imong gihatag katong champion akong gipangayo. Pero tayo sa basig madungagan ng bilib sa kaugalingon kay lagi natawag asa to Red Nax. Red Nax! Basig wa ka kasabot. Mauna akong gigabalakan. Gitawag ti ka pero di ka maayo. Unta imong masabtan. Gitawag ti ka kay paalsahon sa pateng lawas imong kauban. Kay kini daw nga tournament. Ingon si Jan Leo para sa mga champion. Pero manong na ay finalist. Ay, nagets na ko imong lines astig. Mauday ni pasabot sa linya ni mo na Red Nax nga kung naay raid musinggit ra kag igura ko na i-hits, diba? Initapok ka sa tapok nga ikaw mismo kahibaw kang di pa kaangayan. Bisagi ka na sa liga nga na ay bara pero wak pag sinuwatan. Kung wak ka mabait ug pagka magbars dito, di pa ka pangrapolo. Balik dito sa kalunasan! Karong gipakitaan kag skills nga walay atik, gisugdan sa imong pagka-snitch, bisyo, na raid, na pusilan, patayong lawas ang punto na hatod nga way sabit. Inganion ra pagtumba sa mga tinuod nga adik. Clown. Sinaw mao pa iyang suwat. Sinaw sukaron. Ay walay. Round to game. Joke to. Round to game. Pag umanipin sa kulitaw, dili ni ka panginaw. Ni diskarte og babae o gadto sa gimingaw na nakay Queenie og anak mao ang bayi bitaw ni nanguyab sa kulitaw bisag wag tangon patong kay dili gihapon ulitaw. Nasakpan na ang pisti ni rason pag pinasimple busa iya ra migabay. Giangkon pa og pisti ang nakitsula na nga imbi unsa na migabay. Naara ka diri Cebu para lang diri mangayat katis dili ka pugong dili malalis na tutol sa kay imbi ang pangalan kay Manyaki sa Bohol. Bantog ra tinirahan, puro luso ug lubot, maong layo ra kay tagap. Kay kami kay masukod ug manghagad kung party lang sa battle rap, ikaw lahi ka mo sukod na hagsukod sa battle yads. Bantog ra magsilos yang kababayan nga taga Bohol nga si Lil Stroke, kay ganahan sa dihan sa kansay lubot nga pinawistroke, that's gangsta. Iba ka rin, naturingan taga-Clarin, iba Clarin. Kay dili daw kalihok o giyahan ng itiun nga mura o gibin kay perminti lang suliton bisag innong panguriton nga raytan ka ni Lil Stroke kay perminti lang gamiton. Tandi ninyo ML kung parti lang sa dinuwaay bisag batin pa ang email sukul ni og binukanay bisag gambay ra kay ng email makaron ta magsinugdanay. Kay hari daw sa lure si RBL is proud BSK basta mo di angkos mong guloy nga mga hari sa Rapolo ni napulot ni Muloy mura naman ni Apollo sa Rapolo kay Buloy. Sa Apollo kay Buloy pes karon ka naabtan og sa poster nakabantang nga murag kay Buloy kay ikaw na say mawagtang. Kay ikaw na sa mawagtang katong mga bagong insi sa Bohol nga imong gipanggamit, nga imong ipasaka, imong gipaubos ug gilahan ng gipangpiyait. Mismo si Biwin kabalo sa imong gihimong shit nga maangay ra daw ka sa bago nga murag relationship. Nga angay sa relationship. Angay ra daw ka sa bago nga murag relationship.
katong imong kanta, katong imong tracks, nga imo ang gitangka, katong imong tracks, nga imo ang gitangka, sa imuha ni sagpa, dili tinuod nga banta, dili tinuod nga banta, kay grabe ka banha, kay nabungda og sikreto nga ang lain ni kanta. Nagbugda og sikreto nga ang lain ni kanta. Abi nakapitap nakaboy, imuha tong gismol. Imuha tong gismol sa iyong kadiribolds kay patay ning tagabuhol sa sikreto nga mura bag si Merds. Baguhan, karaan o baguhan, please karong gaabot-abot, matandog masampulan kay kontra nimo kalog-kalog mo abot sa sapot-sapot sa kadaugang sa estilong baho-baho kay makadaog rin ning kalog sa kadaugang daog-daog. Iya daw ko ipadibag, sige hugting bakos, isuk maglahos ayo istorya tapos kahuman aning duwa ang gastorya tapos. Count 0 MB. Kung sabot yung banat, tuwang na ka. Yapil ba ang sikreto sa way kanta? Asan ba sikreto? Imo nga. Eh di mo i-release. Round 2 game? Yeah. Jans! Ang battle MC nga langas. Di, mahilo na. Kada mo banat siya, magsigig. Uy, buang! Mura ka katugon nga tama! Paghinay po tandong, basig makaigog, makaangin. Gato kag diyo ka tanaw ng imong nangana, ha? Hoy buang mura kag wa kalupad nga mulawin. Pero gipil ni niya si BC man pag abrigana atong pakpakan. Congrats. Gipa-try outs ka. Inga nakakabugo. Bugo! Inga nakakawik! Kinahanglang abrihan pa para ang gana makuhit. Samtang ako sa kung pagsulod ang pultahan ni Abli na nagkalit. Mong ayog asta nga maayo kung di ka gusto sa imong padul nga di ka ihatod. Kung tinuod kang maayod, wala unta ka gipa-try out ug dugay na unta kang nasulod, di ba? Karunaan na ka dire. Karunaan na ka dire. Pero di ka angay magpasalamat kay karon ka masapol kay kining tanan. Sala ni Jan Leo kay iyang gusto imong pangandoy maputol. Kay sa kalunasan, nagkuha og piniriso. O nagits na batol, kay hapit naman Pasko maong nagkuha sa parol. Sa iyang paon, ikaw ang una nga nasangit. Di porket nag-atbang tang duha, sakto nakasabait. Kay sa kalunasan, nagkuha og parol para sa asol niya ipasabit. Kay mga kay usa daw ka rising star. Well, nasa yup sila define. I'm here in front of you cause I want to clarify nga di ka star nga paangat, ikaw tong star nga pang design. Kay mga proud nga wannabe, mga wakray madani, makapangout ni rungpaut karong hawdang katabi, ayog asta dihang lam kung imong baon sa uban wala ra malahi. Eh di ba imong gibanat nako nga about sa mga achievements. Apil-apil na ning tournament. Natulunan na ako ning apel. Di ba? Kanay mong gisulti? Well, tinuod man sad. Katulunan na ako ning apel. Sa unag katuha, wala gid mo salir. Pero di ni mo undang. Bisag pila pa ang magungos nga papel. Dagang samad na ang nadawat. Pero pagkugi ang gitapak, gihapin sa katulo na kong apel. Mabalik ang history katong pagka-champion ni Pen. Karon kadawat ni og dapog, mga pilingon. Pagkapilingon kay ni Sangko, mga wala pa'y napatunayan na kusog magbuhat og bangko. Kay di ba yung kasaw sa kabatil ni mga ako tong hari sa tulo ka rounds nga muraba og hantak. Ngiga ko na. Sa tulo ka rounds ra ka naghari. Ako sa tulo ka liga na. Ha? We're not the same boy. Moong sunod, tarunga og buhi para dili ka maklawn. Ayaw asta dihang laon kung dali ra man day mahutag hangin ining sound. Katong bako sa hantak. Katura ang pwede ni mong makaw, di ka bagay dire kung sa pasugalan ra kahawd. Ipakita dire nga naa kay bawt karong gipakitaan kag skill sa tinuod nga nagsuot og ground. Nasa Jans. Oh! Ni Abli daw ang purtahan, PQ. Ni Abli ang purtahan kay sip-sip ka ni Leo, kalog. Round 3 game? Nangagi pa ni 3D. Grabe ka bula. Ang sirong mutupong na sa 3, di gihapong katunga, di gihapong kakuha. Mathematics ang duwa. Bisag mathematics ang duwa, mahimurag tulak. Mahimurag tulak kay Nangagi pa ni 3D. Nangagi pa ni 3D. Grabe. Nangagi pa ni 3D.
Last round, 0 MB. Wala na, nanagit ako ni 30. Isa ko ha. Buwang ha. Maganda mo ha. Round 3 game. Game. Pangwak, pangbanatan. Kabantay mo. Poros na lang. Murag kuan. Mura ka og kuan. Nga mura ba og kuan. Tugaya ko ka mapurma hoy. Murag na purma raman. O basig mo ribat ni Rumhangal. Moingon nga. O ako tong sigig mura, pero ikaw tong mamatay nga mura pag si mahal. O mura, mahal. Ay sis, ayaw laging astang agahi kung huyang pa ang galaw ni mog flows. Gusto kang mo asinso, dapat kahibaw ka mo tuman sa mga duog dons. Kay di skills ang na-improve ni mo. Imong pagkawak may na-imbos kaysa yung ramo bars. Mo reference kung sa Google ka na-expose. Karon expose imong tactic kay lagi papiling ka. Mga linyang kinawat ni mo na ako. O sa flip top karon nasakpan na. Dagan man day pud kag talent yawa ka. Di lang basta kawatan, Google Translator pa. Sample, linya na ko ni Ralph Ace. Natong kalawat. Tabla, lungon ni Fangs Kaaser imong gibisaya. Tres, ni Mot Kasur, pag finals nila, tulo pa na. Di na ko kayang tagsa-tagsaon, tungod sa kadaghan. Sige limod! Sige limod! Karon ikaw akong naatlan, karon nasakpan, nimbisting ganahan. Men, ayaw pa ilang hagikan kag kalunasan, kawatan! Karon naabtan, mapakgang kayo kung abilidad na sayop ni mong sukod. Kung wa ka masita sa uban, ya sila imong nalampasan, pues sa zero di ka makalusot. Sama nakurat ka? Buang wa ko'y planong pangitaan kag buslot, kaya kung plano buslutan ka, kay pilingon, wak, banga, ikaw na, sa mong utok na isink, lahi ang gama sa piling rapper, o ang pagka-butler na sa jeans, maong karong 21 gunshots ang madawat, pero dili ni salot. 21 gunshots ang madawat, anto di imong lawas kay muligid sa salog. Taman mamakpak samtang maghilak, ang gibit-bit imong mga friends, antod mo syagit na lang kag pinagrinding, wake me up when September ends. Kay wa kay dag-anan, kay wa pag sinuwatan, useless ra imong presence, bisag ihatag patanan niya imubang burakan, timan ijan di ka mahimong legend. Kay tanang nakatunan nimo didto, nigabot dire, kuwangon ra. Nya piling nimo advance na kag sinuwatan, ulol late bloomer ka. Kay nag-counter strike pa lang mo didto, samtang kami dire nakigubat na. Mong ayaw astang agahi kung barog kay takilid. Kung tungod ra sa abiba ang gibate nga kilig, ipakitang gahi ka, deres wanaandan nimong silid. Sige idiga tanan, ihurot tanang sugal, ipakita nila kung unsa ka kabrutal. Karon imong atbang Efren Reyes, inyong giatbang JB Sugal. We're not the same boy. Ingana mo gama, di lang basta pataka. Kada igok ay mulama, ang maigok ay magmamaka pang lingo, larbo iton. Basta time na, pili na ka. Jeremy Jones, paano balik? Rapolo, Dakbayan 4, Laglag para 7. Ikaw nung nga battle, karong gabi una. Jones versus 0 MB, pagpaka balik. Judges decision 5-0, 0 MB. Shout out, Jones. Salamat, Jans. Polo, Sprout. Judges, why? Kasi lang. Yung ex, Fans versus 0 MB. Nari kong 0 MB yung 3 rounds. Katsok-tsok man, para na ako. Yung di 3 rounds ako gyatag 0 MB. Dagang punches si Jans, pero mas kasong round yung 0 MB, so 0 MB yan. Yatag na pala MB, parang dili ka lang sa TV. So, si Jans, 0 MB. As 2003, buto na ako sa RMB. Kailangan ko sa starter na si Jets. Round 3, wala niya matigos. Second book match din, gusto si RMB. Pero after, laro man na ako yatag ni Boto ni Yes. Check.